daday. Nilagi ko kay wa ako'y gusto. Erog-erog, Unsa irog? erog-erog intang nga redyutay. Baby, work it. Corner. Ang leaks. Asa isulan? Kanang door. Asa ni ka din? Kuyog ko? Ani na, Jen. Magunsa ni ka? Hoy, ani na. Ha? Magunsa ka? Diri. Mukuyog ka, muta na, magunsan. Sa balay. Kuyog ko nimo? Lips. Na ba kayo baliton? Naa. Asa kayo mo baliton? Mag-grocery tadaan. Aw, ayaw nang daan. Kasi ni may bago itong grocery mo. Puso nga naman mag-grocery ta, bago gina. Wala yung Colgate din eh. Palit sili. Para mga salamakan Mag-grocery mo. daan ba? Ayaw lagi ng daan, bago. O sige, mag-grocery tagbag-o. Oo, kana. Sili ba? Lagi sila. Ayaw na ng daan. Dali na Sili, pagka ubi, nagsigigingon nga Ay, ikaw mo. abli ba? Imo tayo tawagan. Ang kuan. Ano sila? Ang imong bayaran. Ano na ito yun mo sa kapupot. Lista ko lang to mo, 85. Bayaran ko na ako. Mag-on ka ka. Mag-grocery ka kay bago. Ano na? Mao mo good na istorya good mag-grocery daan. Dili lagi daan, bago. Basin expire na kung daan. Labuyo ah. Kita ilak. Hello na yun, challenge. Ilok challenge. Tagak ka nito, Aliat.